ako makasimba. Huwag pinagsimulan ang grasya ng bunga. Ikaw akong Diyos, ikaw akong puso. Ikaw ang akong buhay, ang pinabubuhay. Ikaw aking kalimutan, o ang kalaban. Ikaw ang kalaban. Ikaw ang kalaban. Dalaan kong Diyos, dalaan kong Diyos, hallelujah. Neng tupad mo sayang kaparan ni Lord. Ngayon, Nung kadungog na naingon mo siyang tupad eh. Sigiti mo na yung tupad intan mo sayang kaparan ni Lord. masayo ka para ni Lord. Sayawan, sayawan ka puso. Sayawan, sayawan ka puso. Sayawan, sayawan ka puso. Sayawan, sayawan ka puso. Dahil kurang alam mo, kung sabi buhat mo sa Diyos, hindi ka pagla ng mga atin, kapag
Nakita mo sa ilang gamot, di ba muana sila? At ako rin ang buhaton para ni Lord Karon. Amen? Woo! Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hands. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your shoulder. Shake your shoulder, hallelujah. Shake your shoulder, hallelujah. Shake your shoulder, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hands, hallelujah. Woo! Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hands, hallelujah. Woo! Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. Shake your hands, hallelujah. In the name of the Lord. Shout to God, hallelujah. Shout to God, hallelujah. Shout
Thank you, Lord. Salamat karga sa bawat puso ginhatag namin. Kinamang gibuhat ang kapagdalalan kini ng Diyos. Salamat na inakining gawaton. Di mo pakilabon diha sa imo ang throne. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Mga pagkain Sama mo yan sisyo. Ako na ba sa ito? Makailangan diha sa imong puso. Umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka.
ang Diyos na dumayo Kani mo lamang kami mo sampit. Di mo lang kami masampit. Ikaw ra ang panghamon. Sabisan mo sa labanan sa tanan. Ikaw ang nagmumula. Salamat kayo Parigat nga nakahalad karon kami sa among mga tingog diha kami. Nga nakahalad kami karon Parigat sa among mga pagsaya o mga pag-awit diha kami. Lord, dalaygon ka sa ulay katapusan, ikaw ang hinungdan nga ng amo kining gibuhat karon. In the name of Jesus, salamat kaayo o Diyos. Everybody clap your hands to the Lord. Praise God, mga igsoon, kung sa pinag-bless sa itong mga pagdaig sa itong buhay ng Diyos. Hallelujah! Salamat sa Ginoo igsoon. O karon igsoon, ato ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa niya kung hatag ni Sister Sapara. Praise God, parang manindog kita igsoon, hagi pagpahod sa balahang ng pulong sa Diyos. Ato kining patalinghugan diri sa unang Timoteo 3:1 hangtod sa 7, ang pulong nga naguluhan mga pangulo sa simbahan. Tungod kining maong panultihon, ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. Busa kinahanglang dili
masaway ang pangulo sa simbahan o saray asawa, maugdam, mapugnanon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kalinaw, maabi-abihon o maantigong mutudlo. Kinahanglang dili siya palahubog o dili palaw-palaway, kung dili malumo o makita ito. Kinahanglang nga dili siya nawong o kwarta. Kinahanglang maayo siyang modumala sa iyang kaugalingong panimalay o makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon o magmatinahuron kan kaniya. Kay kuno sa katawo dili maantigong modumala sa iyang kaugalingong panimalay o sa maniya pagdumala sa simbahan sa Dios. Kinahanglan nga siya dili bag-o palang nakabig kay tingali unyag paggarbohon siya pag-ayo og tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglan nga tinahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan aron dili siya kaulawan o mahulog sa litag sa yawa. Apulog sa Dios magpanalangin sa iyang mga sa iyang pulo. Karon igsoon ato ta sa pagpadayag sa mga kadaugan, kadalo ko igsoon nagmadaugong tantanan igsoon, matag-ada pa lamang gani igsoon kusog o kalipay o panalangin gihatag sa Dios igsoon nagmadaugong ta igsoon. Karon igsoon ato ta sa pag-awit, ang atong awiton is ang kadaugan sa Kristo. Ang kadaugan sa Kristohano, sa pagdatikong dako kahinuan, isudulat ta ang dahil sa Diyos, ayaw ikaw ulan. Tumumba ka, isabihan, ang dahil sa Diyos, hinayot ta ang dahil sa Diyos, ayaw ikaw ulan. Diyos ka na ito, kung isa ko nakaantay, makihatag ang panahon. Ako gaandan ng mga isoon. Kulay Mauna po isoon. singko wala. Naglaman sa'yo. Kanya pwede rin. Ako rin. Hindi na ako pakiasan ng papasalamat sa Ginoo kay minsan sa akong kinabuhi kung sa ako maginigit kaya ano naman mga isoon taas-taas ng mga panahon sa akong kinabuhi na kung ato yung tinawahan ng mga panguna-una at pas sa bilangin sa mga batanon daw mutabon ang langit. Pero tinuod mga igsoon sa tanang mga pagsuray, tanang mga pagkapatkes kinabuhi akong napasalamatan na nila. Ano naman mga igsoon ang pangutana ano naman ano na kayong katayuan ng Ginoo kanato. Kapastong si Ginoo, taas na ang iyang bonus sa kinabuhi. Matod man niya doon, bisa ka gamitin ito. Munang, nakayon ko sa kinabuhi, ikaw rin may balulog sa akong mga isugin ikaw ng dito. Nagpilay kayo ni Diri. Abot mo Diri mga isog ko. Nagkupa. Nagkubat sa mga yun. Una rin ako kalimutan sa kong kinabuhi. May maratag niya ka na mo. Basta mayot mas kung mga ginigana ng mga isog. Apan naagay mo at personal na yung igsuon na ginigana. Black Christ yun ako.
Mao nga, sa akong kinabuhi, mga igsoon, igo-igo naman dyan. Sister Ilaria, sunod-sunod rin mo. Sister Ilaria po, taas-taas na pamilya. Bonus. Akong inahan, mula ka nga po sa mabintay uno. Ang ilan. Akong mula ka nga po sa Sinta Isay. Sa City, Sinta City. Kay ito mo, September ko na sa Sinta Isay. Munang, ako lang ginapangasin ng Lord, tagaan ko gagawin pang sa Sinta. Ikaw na. Ikaw na ang magpapalala. Ano ang mga ison? Ano na kong batiyon sa kwang bikas tahod. Kulod, imo hamani, ikaw, mahala yung turang one hood, ito, ito, bikas na isa. Anam siya o matod pa sa mga truck pa. Yan ang uglugak, amateur ka, sana, ros ka. Kaya tao-tao na kung wala po ka. Pas-an ang bug-ati pa inong bentuan. Kaya nagumir. Kaya wala ang magbaka na mo, kaya pumalagis. Ispansar to. Muna mga isang nga, bisag, ano yung pamatiyon? Kung ikadalang kadaugan lang isa kong apo, kung gamay, abi na mo ughangga na nananurot Diyos lapalapa, kung adunay ng mga dire sa baba, kuan di ay kinidin mapalatian karon. Ano siya ipakaon ako nganti, mukaon sa luto, iluwa, naman sakit. Ikuyang. Suporta rin mga isang gatas. Taon-taon naman pangayo hasta tagod na oras pangayo. Mura dyan pag suporta. Ako sa kihanis gino, Lord, o kining mga balitiana, galakaw-lakaw karon. Ikay na magalana, ikaw na magalakala. Laya ini, Lord, na may kalayo ni mo, ako ganyan pa ngayon, maubinin mo laya sa tanang balatian. Oh, naikalayo si mo. Ipadala na to. Pero bantay? Ano ni bantay, anan? Kaya kung paglaon na to ang Espiritu Santo sa Ginoo, kanang kalayo, kanang bliss nga. Tumagong din ako itong manghangyo. Pero magbantay na kita. Kung kini nga itong ipamayo, wala'y magkabalabag diri sa Lord. Sinto nga ihatag na. Hallelujah. Amen. Amen. Ihatag kayo. Ako malikod ng gingon ako nga daw dataw ang langit. Anak, asawa, ikuwas Ginoo. Pero imong kulog pag-abot sa gitmilo. Diya sa imong pagbuot. Mo na mga igsoon nga. Dako pasalamat ako sa Ginoo. Kay Pia, isakto yung kusod na tatag. Wala, yun ibani, wala ni kuhai. Inugangan pa gani. Oh, inugangan pa. Dugang pas mga hiyas nga gihatag si Ginoo. Kining hiyas sa mga igsoon. Kung kinsa ka to kayong mupagamit, hala, kultibahan kayo. Kamita kayo, samtang wala pa ang inumbalik. Kaya mo niya ito ang preparasyon kung maabot na siya. Muna mga isa na akong dakong pasalamat sa Ginoo. Diningin ako na nabatid sa bis
nagtuon ko sa keyboard. Sista, dito naman ko anak, baluyudugay naman ko anak. Muna na nakatunas ko mga pagkanan ko dito. Ngayon mo silang bando. Tapos sino ka? Muna mga isong nga, mataas-taas man yun eh. Pag mo gini mga isa ng pasalamat ako sa Ginoo. Unang-una gayon na. Ang tarang dumugo ikihatag din sa Ginoo na ko mga isong. Humaya, hindi ako kayo mga isong. Ngayon ko kadaugan sa Ginoo. Praise God mga igsoon, mo to ang kadaugan ni Tatay Oswald ug kinsa pa jud igsoon. Yan, may butang sa tanan, ulabaw sa tubuhin nga Diyos. Salamat kayo, magpasalamat yun ko ni si Manhaw ng ito. Wala ko magtuo ng igsoon nga. Magkatampong pagkarong isinato ang pagsimba ng Domingo ha. Kaya itong Biyernes mga igsoon, Biyernes ako, ibig sa gabi mga igsoon, kataki kong bayo sa ilanat, kung takig. Akong surrender, akong kinabuhi ng igsoon, sige no, okay. Ako lang sana sa palay ng igsoon, kaya ako maapola diha. Pag akong ipasalamatan at tumukuhin na limos, kagikan sa bagong hapon ng igsoon, pagkaman ako pamasaw sa bagoy. Parang kung bago hindi makabukang itagado niya. Patintun di ko mayang yung siyon bisado. Kakapoy sa kong lawas ng humod sulat ako dinig singot ako isuod. Magailog yun sa kong lawas apan. Ako ipasalamatan sa pagpangalsan akong bugat na hatod-hatod na ko sa tangkal. Kung pasalamatan pagkaman akong pamasaw isuno yung ko maglungag po niya po. Nindaritso yung kong higda kay patig yung pagkakapoy Kikala kong higda ng bagong hapon ng isyong hatod na buntag. Nagligid-ligid naging ko sa banin. Isakar ko sa akong binalay yung isuon mo ang hinaling ni Asda po. Kaya wag ko mabakon kay pati pagkakapuya. Pag akong pasalamatan, akong kinabuhi, akong gitugyan sa Ginoo kay nagaingon na siya diha sa kasulatan na pag-idad daw si Tinta Itres, kuhaon na ta si Ginoo. Akong idad karon ng Ginoo, si Tinta Itres naging ko. Nakaingon ko sa tubuhi nga Dios sa Ginoo. Ug kasi ko akong kinabuhi, kuha ako dayon ay ko pato sa sakit. Kaya karon hindi ko mag-antos kay nadawat ta akong Ginoo mamatay kog mabuhi. Basta kaya ko si Ginoo. Pasalamatan. Ang buhi na sugo ka. Kadaw ng isuon, gibati ko gaguto mo sa imong gitaon ng isuon. Diya may akong ginanggang saging nga. Duwa ka daw hindi sa akong uluhan mo na giday akong gikaon ka ng putol. Dahil ako inom og tubig nanginhawag ko taas ng isuon. Akong gibati sa akong lawas ng isuon pertigyo pagkakapuya na nakikita na ako mga buog kay tungod pod nga. Nangay ko pa sa ilang Ginoo kay kami akong lawas sa gingon ako araw taas na kong edad ng isuon. Ako na ginuburugan ganun na ikadaan daw ginaagi ko sa trabaho kay sakiton ko kung tuhod. Sakiton ko kung tuhod. Okay punto sa balay. Kung suyaw mo kasakit ako sige na ginakong bagyang buluyahe. Di akong anak dito si Kihor. O yun sa ama. Pundo lang ka sa balay. Di kuhaan ako trabaho dito sa ano. Di na ko patarbahoon. Kaya layo ko kumaon. Dili ko pumunta na bukaan to. Kaya mingawon man ko. Kaya namin nagtanong na ako. Tanaw itong bunga sa lupi, bunga sa kape. Kaya kung sige ang suroy dito kada-adlaw. So karon kaya kapot ng yun yung atake sa akong lawas. Sinisimuno na. Itong Biyernes mo isuon. Di pa ka magkatuok. Diha dagway nang hayog maayo sa balay wag ko kadungog wag ko kadungog ken ligid yun naghida ra ko sa bani niingon na ni mga bata niya may hilo lagi butang mo sa galon aring galon balkon ma nakoy ako lagi nagipadala gahapon yo to nagwa koy kalibutan nga hayog pagpati ko sala kikin akin ning nagoy tay sakit mo ra gyud wala na sa una pa o gahapon na po ingon na ni mga bata maglungag ko ma lungag sila paglungag ko gyud kano biso wala gyud Paris yung sula diha dito ginamos sus nahilingan ko sa mong umaga gikan sa Pilipigan ingnan man niton ana akong tay luto pero wala lagi kay sudan sa di mo kaon ingnan gi ko niya nga lagi ko ni makaon pero lagi ko ni sudan kay say magtaga ko palit og sudan ako tuon ng isad na dapat kasada niya ni mong malakian mo sige pagkasuroy kamatay pala makanan dalan okay plano agwatar gito may tanto kay ikan taon si Diding sa Pilipigan, ang ikan sa kuhaan Pilipigan, dari susik sa Tuninyo. Bakit sa Tuninyo, wala may iyan tuyo, dari susik sa kuhaan na, at ukos tabuan palit ng isda, nakoy silong, manihuro di mo diha kay ako, kapoy, bugyung ko kayo, tingin ka po yan, yes, pastor ko, nasaka mo na ng buntag. Kaya ingon ro magbukuan ng buntag ko na, tukabi na niya ng gawa ka ng balkon, kay bulahag na yung mga yung party, makadungog ko, itukaban na rupog sa mga bata, nanganao. Pamina ko nagtagpiyo ko diya sa bago. Nagtagugtong sa ako di. Ako gibuka. Taon si pastor diya tawag sa gawang niya sa. Naunsa di ka ko hiratan ko pastor. Ko pati yung pagkakapuya. Nagpasalamat yung mas Ginoo ko niya. Sige daw maayo lagi na gyud to. Suti anay ni. Nimo to pag-abot taw
ang bibi nga gikat sa paan kini. Tabuan niya hagi kong gitula, hagi kong gilutuan ng isda ba. Kitanong yung kong magkakaon. Wag yung kong magkakaon pa na pagtalikod niya do. Wag yung kong magkakaon kapati yung gilami. Atong gabi ginulutan ko pagkaon. Kining nakaon ako sa isda. Ngayon na nagtutudlo na pudi na yung ko pati yung bakalain ako ginhawa ako kapoy yung gayo. Ngayon pudi taon si ay mama no gamay ra kayo kanong dagwat igbuo gigana dai. Nakaingon ko sa una nang una ka gani kuhaon sa sino. Ano may makaon pa wala sa tuwa ba kuan ba mo na wala ko yung plano ba aga na kumo na kinigay kuhaon sa sino nga di na makadawat sa tong ginawa sa pagkaon kay usa may tong kabuhian. Di na matapkaon dili. Di man yung ko sige na ko. Naragin ko mo gana na nilagay mo kaon. Ibati yung ko gagutom, nimbakon yung ko tinura, nagkahulog yung ko sa kasaan yung pika sa isda. Pasalamat ko sa Ginoo na kumabuhi pag hindi ko kay Warman kay umayumay pa man ako ang nakaon. Yung ako ipasalamatan ng Ginoo kay sa akin, sino nagtatag pagkagana sa kaon na ako? Kung ano ko kugana, duha ka adlaw ko nung igana kaon. Nya pagka itong gabi noon, nigana mga kong kaon, nimbakon yung ko sa ispat na akong gisuga ko kung dagot sa kurinti kasi kinggalipa. Ay, ispat na suga, tawag ka lang Ginoo, nakainom ko, ininit niya ako sa kabaso, o kining luto po ito, saan ko ito, pikas isda, nakatulog ko hanggang na buntag, kung yung pasalamatan nila ako, Ginoo, ako mabuhay ko, hindi ka sana, magkatapong po yung pagsima ka lang ba sa ito, magkaisunan sa, ni bati yung gawa niyong kakutagong isun, bati ko kung kami nga, kay ako, mga pastor po ito na ay mga anak ng mga pastor niya, yung bunok mag-ulan, nag-apog ko sa Ginoo, ay ito, himo ang kaulangan, ang tapag doon pagsima, kay saan magkanap na itong sige na gulok ng ulan, at ang palatabaan ng dalan, di mo dito, sige kung apo niya sa bintana, salamat, ito Ginoo, kay ito bagit sa Ginoo, malinaon sa ito, kay dito tayo nakaroon na pagmumuli, salamatan Ginoo, kay Ginoo, naghatag, ipusog, kalikot, kanatong tanan, kubat sa mga pastor, sila kanyindiin, nagpapasalamatan, na sila naghatag, ipusog, sila pagbiyahe, mayroong pagbiyahe, sila pagigan, sila panimula, itagaan, sila pusog sa Ginoo, magpapasalamatan, pasikyugan, sa kahon sa ngalan ni Jesus, amen, amen. Christian Maigsoon, salamat sa Ginoo sa kadaugan ni Sister Ilaria o kinsa pa juligsoon. Hallelujah, may buntag ng igsoon. So akong kadaugan kay karing diya sa atubangan. Karing nakabasa ba mo? Believer submit to their leaders. So, monay akong kadaugan kay na ako'y mga kauban karon. Nitindog palihog ko na tindog mga taga-Pilipigan. Akong kadaugan kay ang pulong sa Dios nga naa dire tinuod sa among kinabuhi. Amen. Dako kog kalipay kay bisan ako ra kana ditang magkuan ko nila nga moadto ta didto. Yung sa hapon, makainom ko, ni rin ko mamubos ko ba si daghan sila trabahoon. Yun ana, gyud ko pag muad hinani diri, pag naami mga bulhaton o maadtog laing lugar, ilagyo ko mamubos nila nga muadtog yun. Kanabitaw, imo na itong mandatory. Kaya mura pag mugahi ko sila, kung kanabitaw ito ang pugson, kanang hatagan lang nato sila o luag, freedom sa kinabuhi. So, dalaygon ang Diyos, kay niining mga tuiga, niining 2025, baguhay pa lang, naka-desisyon ko nga mag-conduct me og youth fellowship kada Domingo sa hapon. So I started ngadtong first week sa September. So ako ipangayo ni Lord nga kadaugan, ay ako ang ipangayo ni Lord nga sign. Si wala diri sila si Inday si Kuan wala diri agduhan akong ipangayo nga kadaugan kay dugay nagyug ko nagingon nga Lord kanang muhim kanabitaw may untad na apod ko ay mahimo para nimo kay dugay naman pastor pila ko katuig pastor ilan digay to ko katuig pastor dito 3 years digay 22 or 21 so sa akong pagpamalandong kay every night, every kaning kadlawon, makigistorya gid ko ni Lord nga may unta Lord nga ako'y mahimo para nimo. So, naka-decide ko sa wala pa nako, ako gyud usa. So wala pa nako gibuhat nga makigmeet ko sa mga batan-on nangayo gyud kog sign. Kay diha naman daay mga batan-on nga moduol sa among simbahan. So, nakaingon ko nga Lord, bisag si
Usara ka batanon nga maduol ining Domingo ha, ako og yung padayonon. Pero ang gibuhat ni Lord, duha ka buok ang miduol. Wow. So, ginahin ko ni Lord. O niya, ano, iba September nung ko nagsugod, niining baguhay, nag-ampo ko og multiplication nila. Kaya nakakita gyud ko nga naay daghang mga batan-on bitaw sa among lugar. Nga kinahanglan silang idala diha sa Ginoo. So itong Domingo, bless kaayo ko kay daghan kaayo ni. Inyo bang nakita sa among Facebook ko ha? Na-impress kaayo ko sa ilahang mga kinabuhi bitaw nga. Yung ko nga Lord, bisag 3 months ra nako ni buhaton, pero kumubuot pa hangtod sa hangtod, Lord, ako mapadayon na Diyos sa pagmaymay nila, sa pagpaambit nila sa pulong sa Ginoo. So, dalay ko ng Diyos, nahitabog yun kini. Naaman ni sa Hebrew 13:17, di ba? Hebrew 13:17. Salamat sa Ginoo sa kadaugan ni Pastora April o kinsa po tigigsoon. Tingali nag-anda ko igsoon ako muhatag sa ko kadaugan sa atong buhi nga Dios igsoon bisan igsoon sa akong pag-eskwela kananay ang Ginoo kanay nag-ubang nagbantay igsoon nga bisan aduna man jud kalisod sa kinabuhi igsoon isip estudyante apan ang gugmaw panalangin og kaalam ra jud sa Ginoo kanunay naghari sa akong kinabuhi igsoon nga bisan sa akong ginikanan kanunay siya nagatagbo sa kamayo sa Ginoo ug giya sa Ginoo igsoon kana mubarag jud ta igsoon kay tungod nakabalutang na ang Ginoo sa atong kinabuhi. Salamat sa gayon sa matag adlaw sa akong pag-eskwela labi na sa akong igsoon nga ang Dios kanunay nanalipod kanamong tanan igsoon dili lang kanamo igsoon nga ang Dios nanalipod kundi kanatong tanan igsoon nga sa iyahang kaalam sa iyahang mga kusog na iya ako pagka gabi ato ningon nang ako ang maestro sa major isod magwabsingan ang major igsoon samot nag kuan ning wala mo sigigmit so nagkuan ko na ngayon naging good sign Lord nga ayok Lord maka-attend yung simbahan so that time yung ko hala nagbuha naman noon ko nga maka anhiba moment so salamat dalay kong gayud ang atong buhi nga Diyos igsoon bisan ni absent ko gahapon sa PE apan dili jud ika ko ang igsoon basta bulaton sa Ginoo kuan jud ta ready jud ta igsoon mo nang dako kay ko pasalamat sa Ginoo igsoon kung unahon lang nimo si Jesus igsoon dili jud ka pasagdan sa Ginoo sa kanang panahon igsoon baro ta ko kadawagan igsoon tuwag himaya para lang jud sa Ginoo kinsa pa jud igsoon. Akong gitawag tanang taga-Pilitigan. Yara no, among kinakusgan doy. Amen. Agamo pong kinakusgan kay tuama namo siniro man silang tanan. Agamo ang mga kinakusgan fathers, mga fathers.
ngalan mo. Sa